Gidala na sa nagkadaiyang mga probinsya ang lawas sa namatayang mga pulis sa engkwentro didto sa Maguindanao. Matod sa Malacañang, isipong mga bayani ang namatayang mga pulis. Kinibisan og dili sila ilubong sa libingan ng mga bayani. Matod ni Presidential Communications Secretary Sonny Coloma, pagbuot sa mga kabanay nga dalon sa ilang mga probinsya ang lawas sa mga sakop sa SAF. Wala hinuon gihisgutan ang paglubong sa mga staff members atol sa meeting kauban ang presidente didto sa Camp Bagong Diwa ni adtong Biyernes. Gihaya na ni mga tungura dito sa Zamboanga del Sur ang tulo ka mga sakop sa PNP staff nga napatay dito sa Maguindanao. Si Jong Cajon sa detalye. Jong? Medyo tuwa na karon siya ilahang panimalay ang mga lawas nila ni Police Inspector Rene Tyros, Police Senior Inspector John Gary Irana o Police Officer 3 Vigil Overhill Villanueva. Si Tyros o Irana, taga Dumlinaw, Zamboanga del Sur, samtang taga San Pablo, Zamboanga del Sur si Villanueva. Nabot og una ang lawas ni Irana niadtong Sabado, samtang kagahapon lang nabot ang lawas nila ni Tyros o Villanueva. Ang mga lawas nila ni Tyros o Villanueva mausay katapusang nakagawa sa PNP South Headquarters diha sa Kauluhan. Gikan sa Pagadian Airport, gisugat sa mga katawan sa Zamboanga del Sur ang convoy sa mga lawas sa tulo ka sakop sa PNP South. Gipagayon sab ang Santos nga misa alang sa mga namatay nga sakop sa PNP South. Misaad sab ang lungsod sa Dumlinaw paghatag og tag 50,000 ka pesos sa mga pamilya nila ni Tyros o ni Irana. Mencho, atol sab sa National Day of Mourning nitong Biyernes, nagpaupaw sab ang mga sakop sa kapulisan dinhi sa Zamboanga del Sur. Kinailan kini sa ilang pagkigduyog sa mga sakop sa PNP SAP nga namatay atol sa engkwentro sa Maguindanao. Mencho? Daghang salamat Jong Cajon reporting gikan Pagadian City. Gihaya na ni mga tungura sa Zamboanga City ang lawas sa duha ka sakop sa Special Action Force nga namatay atol sa engkwentro didto sa Maguindanao. Naabot sa managlahing flights ni adtong Sabado ang lawas nila ni Police Inspector Joey Gamutan, PO3 Victoriano Akain. Giatagan og arrival honors ang lawas sa duha ka SAF troopers sa wala pa kinidad-a paingon sa PNP Chapel sa Camp Romeo Abendan, Zamboanga City. Gihaya na ni mga tungura sa ilang panimalay sa San Jose Guso ang lawas ni Gamutan. Gidala na sab didto sa Zamboanga del Norte ang lawas ni Akain. Tuwa na karon sa Panabo City sa Davao del Norte ang lawas sa usa ka mga sakop sa PNP staff nga namatay sa engkwentro didto sa Maguindanao. Si Ben Teshor na sa detalye. Ben? Bencho, gihaya na yung mga tungura ang lawas ni SPO1 Luver Inocencio sa ilang panimalay sa Panabo City, Davao del Norte. Si Inocencio usa sa mga napatay nga sakop sa PNP SAF dito sa Mama Sapano, Maguindanao. 7 ka tuig nga nagpaabot ang pamilyang Inocencio alang sa ilang anak nga si Luver sukad kini gikasal. Nakakauli tuod si Luver sa Panabo apan nasulod na lang kini sa lungon. Si Inocencio misulod sa PNP niadtong 2002 human sa training gi-assign dayon si Inocencio dito sa Santa Rosa sa Laguna, Bikutan sa Taguig ug dito sa Zamboanga City. Niadtong Sabado nadala ang lawas ni SPO1 Inocencio sa Davao International Airport. Human sa arrival honors, gidala dayon ang lawas ni Inocencio dito sa PRO 11 headquarters sa Davao City alang sa hamubong programa sa wala pa dayon kinigidala dito sa Panabo. Ilubong si Inocencio karong Miyerkules dito sa Panabo City. Bencho? Daghang salamat Ben Teshor na reporting gikan Davao City. Gidalan na sab sa Zamboanga City gikan sa General Santos City ang lawas sa usa ka sakop sa SAF nga napatay didto sa Maguindanao. Si Roland Orteliano sa detalye. Roland? Mencho, gisakay sa C-130 plane ang lawas ni Police Senior Inspector Ryan Pabalinas paingon sa Zamboanga City gikan dinhi sa General Santos. Sa wala pa kinidad-a sa Zamboanga, gihaya una ang lawas ni Pabalinas sulod sa Camp Fermin Lira dinhi sa Gensan. Desisyon sa byuda ni Pabalinas na si Erica nga adto ilubong sa ilaha dito sa Zamboanga City ang lawas sa iyang bana. Nanawagan na sab karon og investigasyon ang mga kabanan ni Pabalinas tungod sa kamatayon ni Ryan atol sa engkwentro dito sa Maguindanao. Mencho? Daghang salamat Roland Orteliano reporting gikan General Santos City. Mipahigayon og misa og necrological rites ang mga sakop sa Police Regional Office sa Cordillera alang sa 13 ka mga pulis sa Cordillera Region nga napatay didto sa Mamasapano, Maguindanao. Gitambungan ang misa og necrological rites sa mga sakop sa Cordillera PNP ug mga opisyal sa kagamhanan.
Pito lang sa 13 ka mga pulis sa Cordillera ang gidaladayon didto sa PNP Cordillera Headquarters, samtang ang lain 6 ka pulis gidiretso og dala sa tagsa-tagsa nila ka Panimalay. Nanawagan ang kapulisan ug mga kabanay nga kahatagan og hustisya ang pagkamatay sa mga pulis.